Karon kay gi-invite naman pud mig birthday. Wala pagduha-duha oy. Lahos na dritso. Tanawar no mga outfit na mo. Klaro dagat jud ni padulong ba? Dagat uy. Awan ng mga kalo mga crochet na. Crocheter may nako misis ko. Tama ra kay ilaag karon kay nindot kay panahon way dag-om. Wow. While gahulat mi sa among sundo. Outfit check sa ta. Baby outfit check. Ang mama. Wow. Pak. Piko-piko ang tiil bay. Pak. Kuha kayong aping mga chikiting. Ang mga dalagingging ni Wawag-Wowo. Pak, ako na yun ba? Oh. Sheesh! Karoon, picture ha kay pang Instagram. Hala na natong sundo. Grabe, wala dyan ko kipatiwas ang outfit check, bay. Pero sige na lang, kay udto na pud baya. Perting lipayan na namo ani kay naana ang sundo. Asa ka mangita na birthday niya, gisundo, pagyod. Happy birthday! Thank you so much! Happy birthday! O, kita mo atong nagunit o giro. Mo to siya ang nag-birthday. Happy kayo siya, no? Wala nga kay birthday, good niya. Kani karon padulong na mi sa resort na among adtuan. Nihapit lang sa mi sa City Hall kay wala lang na may gihapitan. Mo to giboyluhan dayon sa driver na abot dayon mi sa may regional. Katong daghang mga chicharon. Kay naa diri naghulat among kauban isa nagmotor dra kita mo to otro. Nakapula og bag. O narami kita ra ta didto. Sa kakusog og dagan sa among sakyanan kinaudtuhan naman mi. Wala na mi kabantay na naabot na mi sa Mabini. Murag dool-dool na lang gid mi ani makaligo na mi dagat. Excited na kay mga bata oh. Asa wait lang ha, kaya nanawag ha. SeaWorld ba daw or Waterworld? Waterworld! Pwede ra bisag asa nang sa duha basta ayaw lang sa end of the world oy. Walay. Oh yes, naabot na gid mi sa Waterworld Pantukan Beach Resort. While ka paabot mi sa uban, gigreet na po na ko na birthday ug mao ni ang tubag. Thank you so much. Nasa man Ana gyud na i-greet gyud na to pirmi kay para sunod birthday na po di-invite na punta. Ana man ang tirada diha. So nang naog lang usa mi diri nga part kay wala pa man gihapon naabot tong mga nagmotor tapos sila Wawag-Wowo kay naabot man. So gipaami na mo ang mga kaapuhan. Nya, chika-chika dayon about life. In short ng libak. Nya, picture po dinaghan. Nara oh. 1 2 3. Mao to ni sulod na dayon mi tapos pag abot diri kay gipanghigtan dayon mi og blue. Kay para daw dili ka buhion. Ha? Basta gihiktan mi og blue. Siguro ilhanan guro na nila. Murag ubay-ubay pud mi ani ba. Unang salamat kayo daan ha sa inyong duha ni Pau Pau nga naapil mi sa pag-celebrate sa imong adlawng natawhan. Salamat sa pag-share sa mga blessings nga imong nadawat nga gikan sa kahitasan o unta tagaan pa kag daghan pang blessings gid nga moabot sa imuhang kinabuhi, daghan pang birthday nga moabot sa imong hati, daghan pang katuigan ug tagaan kag maayo pang panglawas sa no sa nihatag dum kog message ani. Basta happy birthday te og salamat sa pag-invite sa amo. Sumo na nindot no makauban imong pamilya. Wa na ko ka intro sa pagsulod namo. Swimming pool man din yung gadtuan swimming pool ug dagat. Naghatag-hatag mo message man. Sa mao na ilang swimming pool diri sa SeaWorld guys. Tanawa ra gud lawak kayo. Dako kayo di jud ka mahotdag space. Mga bata, happy kay mga bata. Mga apo ni Wawag-Wowo. Happy kay mong Lia, okay, nakauban niya yung mga igagaw. Hoy, giditso man sa mga pagkaon. Sa pasayan pag ginag-una, lami kayo. Bihon, may mga apritada, may mga calamaris. So, thank you daan sa Adrian's Food Catering Services. Nara ilang page, butang na ko. Klaro ka na, bisitahan lang ilang page. Lami, ilang mga pagkaon. Affordable ra po kayo. Tora, gimikos-mekos na ni ate ang kinelaw. Tarong gimikos-mekos dati ha. Maghilom sa ta ka nag-ampo pa. Salamatan, ikaw maayos ang kinabuhi. Pag-ampo, ito pala yung bless. Kinabuhi, pagpaw-paw Ginoo. Sawa, dahil ka Ginoo ng mga panalangin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Birthday to you. Kay human na mag-ampo, unya kikantahan na pod. Unsa may paaboton? Tara mangaon na ta. Tuara gipikhan na sa akong anak ang chicken. Ate Julian, pag hinay tiha kayo mansahan imong sanina puti biya kay na. Mao ni tirada sa mong pagkaon karon The owner of Adrian's Food Catering Services. Humble jud kay na siya sa personal kanang atik-atik ba nga kunuhay wala siya naigo sa kamera. Ayo ko apila to kay makita ko sa mga crushes. So diri nga part kay human naman may kaon. Maghinahinan na mag-prepare sa mga kaugalingon para maligo. Awa gimik upan ako sa akong pinakagwapa ug pinakabuutan nga asawa. Nga dili sa puton. Yoy, ganahan po na siya. Ngisi na ron Sus, may pagwasan black So karon padulong nami sa swimming pool nila para maligo. So yung bata katugon man, mura magwa na excite. Timing lang jud pud kaayo ning pagkaliguan namo kay
Perting landunga jud ba, wa gyud init, di ka mahadlok maligo kay di ka maitom. Nice kay diri kay dako kay ilang area sa pambata. Daghan pa jud kay slides. Uy, dili na bata ha, hunay labot sa bata. Naa sila diri bangko nga pwede pang Instagram. Mao na ni diri nangaligo nami. Nag-iyahin taon migbantay sa mga bata kay lisod na. Bisan pag mabaw na diha, nya na lifeguard, dili ka magsalig sa lifeguard. Uy, ikaw mismo nga ginikanan ka. Imuha ginong katong bantay ka sa imong anak. Hala, nasuko na si madam. Kaning nga slides ba kay di gyud ka kapagwapo. Kay pag abot sa baba, usab mo gid mong naong gyud. Tora si Mark na to. Isugan niya kung mga kauban. Ako in town sa taas to ara nagkalot-kalot sa likod. Hadlok jud pud bitaw uy ug nana ka sa taas. Pero naka sa baba murag makaingon kag sayon ra man kayo na pero pag adto nimo sa taas. Mausab in town mo na. Ako naman na kana sa taas. Dugay kaayo. Sige na ko ingnon nila nga kaya ra lagi, kaya ra. Kaya sim kamo daw ambak drebe. Pero mo to nagunahuna jud ko kaya gyud nako ni. Sumao to napugos ko gipakitaan gyud nako sila nga kaya gyud nako mag-slides dire. So basic ra man kay na ang pababa. Ako pasaka oy tan-awa ra gud na ako rin nakahimo ana. Da, hilom lagi sila tanan. Unya sa sige na mo ligo-ligo, ana mo nabantayan among anak nga wa din na mo nahubuag dayaper to ara na puno na Ako gihapoy nakalabay. Medyo hapon naman, so nanguli na ang uban. Kami kay nagpabilin pa mi kay magpicture-picture pa man daw mi dito sa may dagat tapit. Mao ni lang area sa seaside. Hindot kayo awar ko na. Di parampas yang mama kay og di daw mo rampa bilin daw sunod. Moto ni rampan na siya, bahala na kapang tulog. So nice gid diri og kanang hapit na mungit-ngit kita na awar gud na Nindot kag ambience. Nagpicture-picture pa mi ani nga time. Tan-awa nice. Wapo na pa yung mga lights. Party, bahala kami re tao, party. Wow, grabe. Enjoy kay midri ay. Nangachuli na gani o tanawa pula-pula ng aping sa mga kaubanan. Ay! Wala pa gini nahuman ilang moves. Musayo pa ginakaroon sila tanawa. O ha? Pak! Chicken dance. Di po magpaiwit ang birthday celebrant. Wow. Tuara gibirahan sa kong bata. Gipakitaan mi og kagang moves tanawa ha. Kagang moves Pak, singot na kayong dagway, tanawa ra gano. Tog yun unya ba? Nya diri kay ginapugos yung nga. Pasayaw emergency nga. Ulaw kay kabang ulawon ka ayuta. Napos siya paingon-ingon nga, di lagi i-upload. Awa, ginagdili ko.